atong ihatag ay mao magpapuno sa atong advisor former cluster leader Brad Joel Sukon na mao mo lead sa atong panalangin sa dili pa panalangin. Surprise ko ini pero kay hangyong man sa atong presidente atong ipahamot na atong pagpilingan sa presensya sa dinag. Kailan sa man sana kung sa